sa Ginoo hingpit, nagalipay sa kalan. Ang sugo sa Ginoo kasaligan, nagahatag og kinaatman sa hayanon. Ang imong mga pulong, Ginoo, Espiritu o kinabuhi. Ang mga sugo sa Ginoo matarong, nagahatag og kasabiya sa kasing-kasing. Ang imbutan sa Ginoo matin-aw, nagahatag og kahayag sa mata. Sa Ginoo mahalinis, nagalungtad sa kahanturan. Ang mga gimbutan sa Ginoo matuod, silang tanan mahatarong. Ang una-una sa akong kasing-kasing, makapahimot unta kanimo o Ginoo. Akong bato o akong manunubos. Espiritu